What would you do if one day your home was suddenly swallowed by the earth? This is a massive sinkhole in Cebu, Philippines, triggered by an earthquake. The vivid memories shared by a homeowner who lost their house in an instant. We look into the untold reality hidden beneath this ground. Today we are here in Barangay Manyo, here in San Romeo, Cebu, which we are in their barangay hall, and we are trying to ask which is the exact place where we can find the sinkhole from the last earthquake last 2025. So this is the Porok Malave where we are trying to head off. So where the staff tell me that this area is really has a lot of sinkhole. One of the sinkhole, so we can move. Napailain niya. This time we are now heading to one of the sinkhole here. Oh, as you see guys here, yeah, it's very deep, but we cannot see anything, just bare soil and land. As you see, it's getting bigger and wide because after the earthquake, the ground soil is still moving. Let's go to the other sinkhole here in Molave and let's figure out if it's still big and wide. Nay, may hapon nay, mangutana lang kami asa tong isa ka sinkhole dire. Ano po kayo? Katong gawas dire, katong namin nakita dire sa may daan, napaka-isa. Unahan? Asa? This sinkhole where we're heading right now is where it was news about there is a house together collapse. So we are here now in the exact place of the other sinkhole here. They said we can enter, but where is the entrance? The gate was locked, so we are heading to the other entrance here, but we're still looking for it. Kasi mo na yan? Asa? Great na. Tara ko doon. Kasi mo na yan, right? Ha? Ito dahil nga, balik na kilid. This one here, this one. Dako na rin. Asa ka ta pwede makaagi yan? Dire. Let's try to find a way. And just be careful in stepping what we're stepping right now because we don't know. Dako na yan. Oh, okay. Dako na yan. So here is the other sinkhole. Lagi di balay na mo. Oh, makita pa na tong balay. Oh, okay. There is the house. Iyawa sa... Mm. Ano mo yan? Wama apil na sa balay. Patalagan natin na. Kaya lang mo diya kay naay ko ana sugod na siya. We are not allowed here because Ko ana na diya. already cracked. Pati na ba yung mutandog sa gina niya mo kuan ginon Sige pa day ang aftershock area. Usahay pero hinay na. Okay. Pero makaramdam na Japon mo. O dili na kuan ba nga sa usa ka daw na lima ina na. And he is actually the owner of the house which together dropped on that particular sinkhole that we used to see earlier. So that part of his house is the kitchen area, di ba kuya? Katong murag kanang Tagak. ang natagak. Kitchen area or the toilet, inana same. Kitchen area or the toilet. So luckily there is no one inside on that time, and there are things
together dropped. So, and they don't have any plan to get all the things again because they feel it was really dangerous to go down on that sinkhole. Then kuya, after ato nahitabo to ya, kanang unsay imong feelings nga pagkahitabo ato nga Nahagdog na nya nugo ng tambalay. nya amo ato ning gawas mo. Gawas yung nagan. Hadlok man ta kay kurog na diha niya, lagubog, abot po rin. Kurog lang hapon. Nya pila mo ka adlaw una ni balik nga para makuha ninyo inyong butang uban butang. Mga kuan tingali nanguha mi diha murag mga duhak semana natin lito. Una mi balik og pero gianam-anam na mo kutob sa mada. Sayon nga kuhaon na mo. Wa sa mi musul dito katong diri sa gawas. Diri lang makita. Sa media nya. Katog yung kuan na danta nag mga pila ka kuan nagkuha na ko kanang kawayan nga taas ako nang gipanguhit dito sa diha. Asa na diha gipanguhit sa nako ba. Ang mga butang na si mabaw. Dire naman gani ako agi as bintana dire hagdan mi diha. Ang among butang among hikta na dawaton po diri sa mga silingan tabangan mi. Mga parador, katre. So ni-decide na mo after sa earthquake nga dili na jud mo puyo sa Di na gyud, di na. Di na gyud mapuyan. then pag human ato kayo at sa may inyo imuhang naabot sa hunang-huna nga asa naman ka magpuyo na Kuan. Wala pa mi mag kay taon pa mi dito sa among mga parente sa akong manghod. Wala pa mi ni. so namakwit lang sa sa kamura jud diri nga imuha ra jud pamilya imuha ang naingon ani niya sa uban wala ra. Naay ang uban po din na napoy mga bangag sila pero di sa maani nga Bisa maani nga dako mga kaayo. natagak. Nakuha dig damage ani nindot beta kag balayan niya wa pa jud na humay. Aran ang tag gamay kay makaingon lang tana kay kinilagyang tinud-ang ginatog singot nga panginabuhi ba ang abot ta Unsa day pangita nimo kuya? Paragod ka ng managat nga. Okay, dool man mo diri ko ano. Manguma nga. Asa maka manguma? Namami yuta unta nga gamay po dito sa layo. Nga. Unsay gitanom nimo dito? Unsay gipangkuan nimo dito? Ube. Nga. Ube. Dami gamay yuta dito gud sa imabaw. Dito po mi umong tanom og mais nga gamay ra gud kanang mga usag gantang ra gud ang mapugas. Okay. Panguma. Dako bag impact nimo ang linog kuya? Dako ni bagay. Ya, man among balay. Nga. Among yuta gisod po dai pag puyo. Na trauma na ba ka nga kanang like ang imuhang gilaktan karon is dili jud ingon nga steady. Trauma gyud. Bisa gaway linog. Magkuan gyapon ka sa atong una nga basig naa na pud. Dili gani maglakaw pag diri man ko. Mahadlok ng gani ko usahay satos kung nahuna basig mo kay bangag. So, wala. Bukas bangag. Pila di ka mo anak ya? Kuan man niwa. Kuan man ko sakop ako sa akong ginikana. So pila ka buk imuhang imo kamo diri nagpuyo nga balay. Tungi kayo na tulo mi diri. Tulo mo diri. Kung mama, kung papa nya. Magani ana. Tiguang man sa sila. Ati ko na tagot cinta na. Okay. Cinta. Pero kuan pa sila ya kanang baskog pa. Aptik pa. Aptik pa. Kay, Si mama o si papa. ang si mama na kayo kalakaw tarong akong papa okay pag. Nya giunsa man to ninyo si mama pag kuan na pag nahitabo na. Di kuha na mo niya. Among gi Sakwat. gi Gabi man gud to di ba? Parang na mag hinay ba niya. Kuha diya. Bubulag eh. Adlok ta eh. Sa imong sakaron ko yan, malhi naman mo asa kay mo dapita ya sa babaw? Taro. Kanang balaya kanang na ato po. Okay ra dito nga part ko ya, paminan nimo dili ra kay tantong kuyaw. Ditaha siya dito pero di po ta kasiguro nga wag kuyaw ang paglinog. Mao lagi po. Sag-asa Naama sila kung bukalin nagbangag kalit yuta. lagpuan. So karon ginadili na gid ang pagbisita o pagkuan-kuan diri dapita. Di naman among mga badlongon og Naay magkuan susud nga lain kay among nga basig para safety lang. mahunlak ko niya na diha. Lang niya dira. Lawan mo kayo na diha sa lapit So, sa amo. inyo hagay po ng yuta diha ya.
Kanang kinsa day nagtukod ana yang anong nakatukod ka dayon sa inyong paagi. Kuan man na mga hinabang ang uban nya among punan sa among kwartang gamay. Hinabangan mi sa nagis gobyerno. Pwede ra among bisitahon imong balay dito sa Asia. Pwede na. Asa taagi ya, guide lang. Dire. Okay, tanaw. We are now heading to the new house of Kuya, so we can see if really that's safe. Lindot man lagi kay balay. Ako mo kita kabangan trabaho di ko lami kay. Imay na lang gyud sa kanang bati ba. Let's go inside. So this is his new home. We can see that it is still ongoing construction and it is not still finished. I still can smell the cement and they have 2 rooms. So I think this part is their kitchen. May hapon time. So this is their kitchen. So they're using the local style for cooking. Pila ko na imong pagkuan niya kanang pagpatukod aning balaya. Dili na to ma. Kuha gyud pila. Pero ang bana-bana lang nimo. Bana murag da sa hinabang murag sobra yung 100 ang nagasto. Hindi magog anam-anam palit ba niya. Usahay di na mo malista. Malista ang kuha no, ang panigo na mo resibo kay basing ang katong ng hinabang ba. Basing mo tan-aw ka mo bag yung gigasto sa balay. Kay ang purpose ko silang kitabang para pang balay maginamo. Oo. Pero nindot ba ya kay kanang kuan na konkreto na ba gigamit jud ninyo kay kuan jud no? Kanang iron bars jud. Dili to. Kay amo lagi normal gito. Kuna na mo sa among kwarta kayo. Magkahoy sad mi. Same thing naman ya. Dako lang gyapon kay mi. Gasto nya. Pila ka tuig mag-ilis na sad mi. Duha ra ni ka kwarto kaya. Duhara na diha. Kay basin po makatigom na po tag kwarta, pwede sumpayon naman ninyo dire. Pwede magtira o magkimog kwarto diha. Kamu rin nagtrabaho aniya o nagpatrabaho mo? Naami panday gi patrabaho nga. Giabagan sa namo sa kugulingon nga pagtrabaho. Kaya saligan ko na to ang panday, dako kita kay gasto. Dako mo lang. Kaning yung mga silingan, kaliwat ra ninyo or dili ra? Kaliwat. Kaliwat. Ako arang. Mo ni si tatay? Katong pagkaybaw nimo kuya nga nanay dako kay buslot dito, nanay sinkhole dito unsa may imong reaction? Ngari mi sa bilisan wala mi le pabili mi sa hunlak pa. Pagkaugma na diha na mo nakaybaw nga dako jud kay dako ang. Burn out man. May suga. May suga tanan. Tubig ba? Sulbong tubig. Abot mas tubig lang ano? Lang muna. Anya, imong pamati ato nga. Katong pagkakita ni mula dako di sa buslot. Wa na may ko wa na ta. Di na ta puyo dili. Kay basig maunlo dito na. Now this time we are done and doing the interview from the actual owner of the house together dropped by with the sinkhole last earthquake here in Molave, and we know the experience and the trauma that they feel on that particular day. This is RC from Cebu Reality. Thank you for watching. Goodbye.